Hi! Nag-start naman din eh. Hello mga bay, kumusta? Mga ano po tayo? Gutom kayo, gikan gutom kayo. Ikan ko ng laba mga bay, ano, mga unta. Mga unta ninyo, resort ano, bulad sa bato. Isda sa bato. Ikaw naman ako mga bahandi, muna napahaka na das pikas. Di ay pritong talong. Pritong talong. Agoy, niluslod na, nagdali-dali na siya, nisuso na. May sausawan yan ay kalamansi. Di pwede sili kay hang na mga bahandi. Nga unta, di ay okra. Gutom kayo mga bay. Lagi ka ng labas, Inday. Pagkalami lang yun sa okra. Ngaon ka ninyo. Kaon. Ano man? Ikaw lang dyan sa lida. Erin, mangain tayo. Mangain tayo. Alay, nagprito ko bulad. Ay, kanisa ni. Talong ti Erin. Ako pang ipapalit. Sudan dahil. Ha? Idaghan oh. Kaon mo sa lida. Ngaunta. Buko. Munisudan sa bukid nga. Wa duy kabaylo ni sudan na. Lambi kayo. Na, sorry kayo nyo diya ha. Laway no sad mo. Talong. Ang humuldaan. Okra. Kung gagmay akong gipili nga okra kay kuan. Guwang nung tundag ko. Okay kayo. Namit kayo. Mga unta ninyo. Ang okra dagan inig benefits mga bay. Dito ko itong isang adlaw sa kuan, Park Mall. Kay katubanggikan mi SMC side. By the way, sa mga nangutana kung asa may nangaon atong daghan kayo, 3,500 to siya tanan mga bay na ay first floor, second floor, third floor nga kuan. Ito nga na sudan. First floor, barbecue. Ano sa ba itong mga kauban diri? Oh my God. Second floor, Shanghai. Katong putok-batok. Nya sa third floor kay kuan to siya kanang. Tingan ani. Lechon kawali. May baboy ba? Lechon kawali. Dayon. Bakang ay sudan diha kanyang daim. Wa pa labot ang drinks ato. Katulan jud pagkaon. Alam ilang laing. Laing na the best ilang laing dito. Once mabalik ko dito, laing akong order. Laing ba. Kuan ka ng sa SMC side to mga bay sa Island Seafood. Walang ko kabaw kung hain may dapit nangagi ato no.
Basta kay sa Mountain Wing mi nag-agi. No, Mountain Wing. Muna ang Mountain Wing nga na magtaksi ka diha man gid na magi. Ya dunay Jollibee diri. Ya dunay elevator. Sakay mi sa elevator. Pinatasan. Tapos kinatasan din. Dito lang gid sa luyo. Tuyok lang mo dito mga bay na adyo daghang mga pagkaon dito niya. Ako rin ang problema sa kuan ba. Ala, nanungkab naman ko eh. Ako rin ang problema sa ubang piso dito kay ngano, wala jud tao. Ako ay naluoy ba ako say. Man sila. Bayad taon atong renta, way customer nya. Plus mga empleyado pa nila. Diba? Puro na luin ako na. Nga, salamat kayo kang Gemini Vlog and Family. Ito sa akong bagong lola nga baskog pa kayo no, 83. Grabe, gina kong ana-ana sa iyong mga panit ba? May patakod na. Maya lang. Dayon, pag uli na mo, gadungan mi ni Ate Charing. Ate Charing TV. Alam ko na, familiar na sa inyo si Ate Charing. Parehas kami ng content na mukbang and storytelling. Ayun, pag uli na ako. Kapit ko Sparkmore ato mga bay. Kay lagi mo palit ko dahon sa kuan. Dahon sa jar. Arugula leaves. Nagipangalan ako hagunay. Lah, ano ko? Kakaon man ta ani dagkagkanon. Okay ran day. Naibalintos day. You need to diet. Kalami na lang sa pritong talong. Muto, ako'y napalit nga jersey. Akong ipalit, karina lang talong. Ting mahalas talong ron eh. Kani, 2 ka buok, 48. Tag 24 ang buok. Ni okra, 14. Tirang gamaya. Huwag lang ka sa merkado. Ba? Nga ko nilako kayo. 35 ang usa. Barato lang na. Dami kayo. Nga ang tanin nyo. Nagigutom ko kaya nag-general cleaning mi diri na. Nag-change na pupukuan. Location. Ikaw man, pwede panglaban ako. Mau ni, gutom kayo la. Lata okra. Ito talong.
Pitog buwan. Sus. Kulob ang sa kaldero. Sus, hindi ako kalami. Hindi pa man diyon. Mm. Sus, kanon pa man oy. Pagkadaghan mo ba ito kung kanon na sinaw? Tapos sila, masinganin sudan na, wala na. Kulog yun sa kaldero yun. Kuya, gusto ni kuya ning kuam. Pritong talong. Di ka ni be? Ang talong di aspo 8 perting dagko ah. Dagko nga dumpol. Diri tag-as nga taliwis. Nagawa mo dai? Mana yung exam? Mana? Wala mo yung subject exam Lunes? Oh. Mm. Nya, perfect? Yes. Yehe, makasa ka nag-stage mama? Hindi. Sus, no. no. Score eh. Sabi natin na mga kay ito ka ni mama tanan answer. Nye, uyawa gud. Ito ang mga answer. Mura magwa mo ibalak pa sa akong stage. Lahi na magiging yung pamaagi ron. Kay kada grading man mo magkuan, tauray og award. Taon na kausar man sa katuig. Kada man Marso. Karon nga naman kada grading man. So nang wala po. Sige lang mo sa stage. Karon nga naakuha na lagi. You don't want me to be proud of you, guys? Wala man nagtinapulan na mong study. What happened? Basta magbasa mo ito sa Hmm? Jollibee. Jollibee ang taman nga. No. Lami kaya mong ikanan. Nga ang tasunod yun to ha. Oh, sure. Niyag birthday ni... Kisay birthday sunod? Papa? Oh, si Papa. Ah. Si Papa kay wala siya handa ka to. Wala ka. Kung anong tubod ka nang... So, ni ting klase. Ting start sa klase. So, daghan mong needs. Muna nga. Walay handa. Ako di akong birthday. May handa. Nga ang raman ta sa kwan. Mga inasal. Na may rason nga nung walay handa. Ang papa nga nung walay handa, ay ang rason is ang para handa gipalit og mga gamit ninyo sa school because it's June. June manggod. Ang ako Pasko. So, instead of maghanda tayo, mamigay na lang tayo ng pamasko sa mga pinsan nyo sa probinsya, lolo't lola, mga tita, kahit konti-konti. Basta meron.
Ay, pagkalami na lang yun. Oy, tas puro di kadaghan na akong nahurot. Mm. Bato lang bayo ka be? Bukan mo no? Mama, magpapakay ko ka din ma. Isa kayo na ato? Ano ko mama, picture ko mama. Isa kayo picture na si ma'am, di ba? Ikaw. Ari na ni. Ay, kanin. Hindi, wala ko anang picture. Picture divine. Kuan ba ka nang singan ato? Unsa to kung ingon? Ano siya nakatawa? Bigin kayo nagibayo ok be? Kuya. Si kuya. Kuya ito? Nya sunod? Si ako. So, sarap-rap. Mas nasunod na po ikaw. No. Once na humana kag bayo, di na mabalaw. Humana ko ang bata po ko. Bayo, hangga. Sabi itong mga lalang mananap. Diyos ko, poros parat ang sudan karon mga bay. Nalang ta mag-inom og daghang tubig. Ang bilag ka, kung nahulog talong, namiin talong. Gracias sa Diyos. Sunod adlaw mo hiyos. Hope sa diya sa tiyan kung pupos. Mama Jane Alfante, paborito ra ba ni mo? Di ulit na lang ni mo puhon na prituhan ta ka. Sabuan tigag isda nga lapo-lapo. Ah, puhon. Laagis balay. You are so welcome. Na, misal at ito mga bay kay na. Duha na ka. Gantang akong nahurot. Ginoo ako tabangi. Ma. Awa ma ang bibi. Na. Ano ba? Cute sila. Talaga, kung nahurot, my God. Set out na tayo mga bay. Kailangan na magtindog tayo. Magtayo-tayo tayo baka para matanta naman yung bilbil natin. Alam ka. Salamat kayo yung tanan mga bayhan sa mga support na. Hello kay Emma Monte and family in Iligan. Hello ninyo diha. Kay Alejandrita Pino Klein. Excuse me. My God. Kay Ate Irene Subico, hello. Condolence nga pala kay Ate Irene, no, kamamatay lang ng kanyang ama. Okay lang kasi matanda na at luoy sad kaayo ba kay sani Mama, apil ko ra. kanang na flat na taon si tatay. So maira pod na kapahulay na yung taon. Okay, kang Jocelyn Carino, hello ni mo bay? Kang JC Life in Italy. Paki-subscribe na ninyo siya mga bay, no? Kulang siya og watch hour. Okay, sa mga namabli mag-watch hour, diskarte lang mo diha, pag mo group chat yung mga subscriber. Suportahan lang mo sa usag-usa. Ha, good luck ninyo tanan mga new vloggers. Dayon, pag-install mo og YouTube Studio, kay diha ninyo makita ang kung diha mo mag-monetize, diha makita inyong estimated revenue. Og diha sad mo mag-edit. Diha ninyo i-on and off ang comment. Yan, itong bagong balaod ni YouTube karon nga, no, it's not made for kids. O don't restrict my video over 18 years old, mga ana-ana. Ang balaod si Lolo YouTube ron ay tungod sa kadaghan ng mga vloggers, no.
So, hello kang Madison. Asa ni? Sa natabunan og kuan. Madison Elacion. Ug kang hello sab kang John Alfanta. Kang G Berry. Excuse me. Hello, it's Mary. Hello nimo bay. Ani may mga channel ni siya mga bay no. Og hello sab kang Niknik Kaabayon. Nagpatabang sabi siya sa iyang channel. Kang Maria Esteem Bridge diha sa Florida, USA. Hello nimo diha bay. Maria Esteem Bridge. Salamat kay sa imong comment nga arang daghana. Thank you so much. Kang Happy Cheeks, hello sab nimo bay. Kang Maria sa tanang Maria. Hello ninyo tanan. Kang Rosita Romero. Kang Gloria Yu, hello ninyo. Kang Fatima's Vlogs, Our Life in America. Okay, kang Lucy Hitter, hello nimo bay. Kang Joanne Abiolok, kasugod po daw ni siya iyang channel, paka-support din yung mga bay. Kang Mona Lisa Tapel, kang GGA, kang Nina Tampos, o pinakalas no, kang sa Tueto family, o sa Yuri family. Greetings from Bella ng Oman. Ayan. Thank you so much mga bay. Salamat kayo sa tanang OFW sa tibuok kalibutan nga napadpad sa nagkalain-laing kanasuran. Laban na mo diha mga bay ha. Kaya na to ni laban lang. Sige, bye-bye.